Cebu! Siyam ka mga individual ang naangos sa nitabong aksidente sa Provincial Road, Barangay Sumaguan sa lungsod sa Argao, alas 11:30 sa buntag kagahapon. 7 ka mga individual ang sakay sa Vios nga sakyanan, samtang 3 ka mga individual ang sakay sa sportivo nga sakyanan, din lakip niini ang usa ka bata. Mato ni Patrolman Ranil Macabanas, Assistant Traffic Investigator sa Argao Police Station, na nainabi sa GMA Super Radio DYSS nga base sila initial nga investigasyon ang Vios gikan sa bukirang bahin sa barangay paingon sa National Highway, samtang ang sportivo gikan sa highway ug paingon sa bukirang bahin. Pag-abot sa nitubuan nga kurbada nga karsada, nakahunat kini ug sa paghunat niini nikawat kini gamay sa Picas Lane sa karsada ug naglisod na kini sa pagkabig ug balik. Dunay gapadung nga sakyanan apan naapiki na kini para mulihay mao nga nagkabangga ang duha. Mura siya og nakalitan sa pagkurbada niya kay na may gamay nga line curve niya, marag nawa siya sa focus niya, nikawat siya og gamay sa pikas bahin nga kasada sa opposite direction. So motong puan nga na may sakyanan nga gapadung sa dang biskuli, apiki ni gid kaayo di nagli siya ka maneuver para mulihay pa, motong na nahitabog gyud ang pag-head-on collision. O wa siya ka kuan sir kay medyo nakahunat siya, paghunat niya ni kawat gamay ang iyang tubangan niya. Mura siya na overshoot, sir. Oh, masyag na overshoot niya, naglisod na siya kabig pabalik. Ang tipik sa pamahayag ni Patrolman Ranil Macabanas, Assistant Traffic Investigator sa Argao Police Station, nakaangkon og minor injury sa mga sakay sa sakyanan ug way nagrabihan ug dunay uban nga gi-refer alang sa X-ray. Sigon ni Patrolman Macabanas na nakasettle ra ang duha ka habig ug giangkon ang driver sa sportivo nga sa niya ang maong insidente. Kuan man gyud ni angkon magid siya nga sala gid niya. Aksidente gyud nga di na gyud makuan niya ug sa kuan pa di na gyud mabakoy niya di na makabig para makalihay. Ang tipik sa pamahayag ni Patrolman Ranil Macabanas, Assistant Traffic Investigator sa Argao Police Station. Morning Cebu!